Diyan na si ma'am. Pangayo yung katawaran ni mama. Uy, ano ito di? A pleasant day to you, Mom. May buntag. May buntag ma'am, may buntag. Ay ma'am, dayon ta ma'am. Bon, ang kandi. Ay, kanding ma'am. Dayon. Ay, ma'am, dayon ma'am. Nagkakape na ng kanding ma'am. Amo na Ay ma'am, pagkabuta ma'am. Dali ma'am, sunod ta ma'am. Sa una mo kay ako. Guardia pa Oh, mo. dayon ma'am, dayon ma'am. Clear the perimeter. Ay, isa ka lang ng chilas ma'am. Okay ra, isa ka lang ng chilas. Okay ra? Oh, okay, okay. Ay ma'am. Ayun. Sinsya lang ma'am, wag mi kahit po si Problema. Ay, tiri lang ko. Musa ka sa kuy. Dali ma'am, dali ma'am. Uy, tagot mo nung Ay ma'am. Ang ganda ma'am. Sige, sa Ay, likod. Ki. Ay, lingkod mo. dali lang ko dali dapit. Dili lang ka sa putahan mo. Day, Ikaw din, ikaw din. Oh. Lingkod din. Anak. Ay, ma'am, magpaabot lang mi sa bisan unsang insulti nimo ma'am. Namo. Kay ang kakulba ang nagpatigbabaw na to mo no. Grabe. Kuyawan kay mi ma'am. Kada ganin na mo agi diri ma'am nga sa kinsam. Sus, grabe kulba sa mundughan no. Muraga uyog-uyog. Kinsa bagoy di makulbaan ma'am. Siguro magubot siguro ang tibuok kalibutan kung mahibaw nga niya na to ang kanding. Mangit mo. Gusto gyud mo Boni Simon. Kinahanglan nga managana gyud ta. Di sad pwede nga perminti na lang dinhi ang kanding. Kinahanglan mangita tag lugar nga luwas gyud siya way tawo nga makahibaw. Ikaw ra gid ang mga agdon ma'am. Mamati lang minimo. Abi ninyo Bon, wa gyud koy hunong sa paghunahuna gyud ug asa na nato taguan ang kanding nga maluwas lang siya. Ultimo gani si Lilay ni tabang na sad gani sa paghunahuna. Si Andoy sad ni tabang sad. Siya raw ma'am. Upat na takabok magunahon na. Di ba takitag paagi? Oh, 5 gid ay sililay, di ba? Oh, lima. May giasoy si Lilay nako nga nakapamukas akong mga mata sa usa ka solusyon. Unsa man ma'am? May naibawan si Lilay nga usa ka langub. Hinuon, layo-layo din na siya dinhi. Pero maayo daw kuno to dito kataguan. Lango. Hain na lango ba man? Sa unang gipuy-an ni Nalililay, dunay langob nga gilawmon tunga sa kilometro. Ginganan daw to nilag langob sa Karagala. Karagala. Oh, Nakadungog na ko ano sa una mo. Langog sa Karagala. Nakadungog na ka anak. Pero dugay na kay to. Langob sa Karagala. kanang languba gikahadlukan na kaniadto. Kay diha namatay ang dakong bitin. Katong si bitin nga giganlag Karagala ba? Mo nang gipangana sa langob sa Karagala. Di ba nalayo day? O lisod ang nagyanan? Lisod ang agianan paingon ngadto. Kay moagi pa man tag sapa nga hagipot kayo ang agianan. Nya inighuman sa sapa mutungas pagyuta og bukid nga perting taasa murag tulo man siguro to ka oras atong lakawon. Tulog ka oras? Kalayo ko diyan agad. Duha ka kilometro ang atong lakawon. 2 ka kilometro nya maabtang tag 3 ka oras paingon dito. Tungod lagi sa kahagipot sa agianan ug sa katungason sa bukid. Mo nang naabot og 3 ka oras. Ano man? Makaya na nato man. Murag lisod. Tungod sa gidugayon sa atong lakaw. Mas maayo gyud dito taguan ang kanding Buni. Kay way tawo makita nato permi. Tungod sa kataas sa bukid ug sa kahagipot sa agianan, dili sayon ang pagdumdum dito. Ug kahadlukan sad kuno ng langubay ni dayon sud nato tungod sa kadaghan sa sagbot.
Kung makaadto ta bisag kausa, dili na ta maglisod sa ikaduha. Kay bation na nato ang kasayon kung masinati na nato kadong dito. Aron wala na tay mga pangutanan no, mas maayo siguro adtuon na nato. Labing maayo, ma'am. Oh, sige, ato na nga doon. Nya. Doy, okay ra nimo magsabutan nyo ni Lilay, mga ta dito pero mas maayo nga sayo ta aron makabalik lang ta dayon. O sige, ma'am. Okay ra ninyo, Bon? Simon? Sige ma'am, may problema ma'am. Mas may noon nga ato gina doon. Doon din na to, ma'am. Kamo, kano sa mo gustong mga to? Ah, bisag ugma dayon ma'am. Mahimo gani karon. Kung mahimo. Ayun nang ugma, uy. Ang hustong adlaw nga adto nato mo ang Sabado. Kay matod pa ni Lilay, kay bisag magabian patag mo adto, dili ta maglisod sa pag-adto. Kay naamay talagsaong kahayag. Hayag. Tinggi kang hayag sa adlaw? Dili. Inigluwak nato dito sa taas kay nga bukid. Mukalit dayog kaamag ang mga bato nga dunay talagsaong kahayag. Hayag? Sa ka nang hayag, ano? Basigaw na bun. Ah, tayo to. Saba diha Simon, uy dili man gold dito. Basta mo na atong matukmaan, inigluwak nato sa taas kay nga bukid. Ug inigsubay nato sa mga dalan-dalan, dito ta mo santo sa langob sa nga karagala. Adto kita na, adto kita. Basta ha, ang saktong adlaw nga moadto ta, Sabado. Mga ta ninyo. Atoon ginato na ma'am. Magdatan yung snack, gusto man na. Awa tuloy man na mo. Pasensya lang. Pasensya lang kayo ma'am. Daghanon ba nato? Okay ra na, magdalagi ta ikagool. Basta mga to gyud ta, adtuon gyud ta na. Kay mas nakita na ko Kasi nga mas ampay. maayo gyud taguan dito ang kanding. Pero makabalik man ka tadayon ana andoy. Uy, magkabalik ka din ta ana. Ay, maayo kayo. Maayo kay mon. Duol ra na dumdumon. Pero tungod sa kalisod sa agianan, mo na nakaingon ko dili sayon ang pag-adto. Depende kung makasito. Kinahanglan nga schedule gyud nato dayon ang atong pag-adto no. Nya mga adto gyud ta na siguro kung gyud nato adto. Promise. Naman. Adto kita. Salamat Usan. Bon. Salamat Simon. Areglado ma'am. Ay ma'am. Ay kalimot. Hapit na ra ba ang takdol sa buwan? Oo, ginang. Hapit na ginang. Tulo na nagkaadlaw. Countdown. Manganhin yan ang adlaw Bon. Ma'am, gabi mo mga ni ma'am ha. Lawa, gabi. Oo. Nya doy. Kinain Kita ko, gihapon duha ha mga ni diri ha. Uy, ganahan ko anak gabi mo ari. Ano pa din siyo? Pagkahandi ako kami mutang. Ini ba itong bahay munday ba? Nang sa matong bay mo ibalik? Paghuwat. Atong istasyon ng gamay kaha dali no? Ato ni patrabaho. Istasyon ng gamay itong dutay ba? Tari. No? Nga naman. Ha? Nga naman. Dugar kung kaingon ni mo anak, ikaw rin magunok. Kaya ingon mo tos matoy nga malagmit mo bisita si Sir Marlon diri sa ato. Musa? Mamisita siya din sa ato. O lagi ko no. Si Matoy magasulti na ako. Kinsa may ang pamisitahan? Kinsa pa man di ay? Ang amsak ikaw. Ikaw ba din siya ba? Pagkawagyo, hinungdan yung pagkamahan. Ngano nakaingon man ka na? Ikaw ba din siya? Mura man kag malipay nga nay mamisita sa tong anak. Oh, amawag. Amaw Di ka na malipay ana? Ha? Ang mamisita ni anak og milyonaryo dato.
Unsam taong ka, Kay dato man. Gawas pagi dato, inila. Mga berniho ko na. Asa ka mga hoy na mamisita na sa ato. Tani mo, munday. Pagkawag ko ni mo kartiyo. Ako? Wako'y kartiyo? Uy, Linsyo. Ako di ko mubati garbo. Sa mga taong sama na nila. Ikaw siguro. Ano man? Unsam taong ka, munday, oy. Ang uban kayo, naginamhinam kayo. Makabanay ang dato na ilang anak. Kita noon, di pa misitahan noon sila ng milyonaryo. Di pa noong ka na. Pagkabugo ni mo munday. Bugo sim kabuang? Ako bugo ko? Kay ba kagain na po yung bugo? Kay balumos, lumsan, tika nagbalik niya. Sa tubig. Gahalhala ng pundiwan ni mo. Ay, wait ni mo ay gahalhal. Ay, Sukol na ka? Lumunga na lang ko. Pagmayo pawa ko na. Ay, Oy, Len, dalagot. unsa man tay? Unsa man kitinuod nga ikaw mo kuno gasulti ni Sir Marlon nga inay ato tas daan makigistorya nimo. Ari ko sa balay. Ha? Tinuod na? Oh, ningon bitaw ko. Kay sumagod si Sir Marlon, di man gud na siya tarong makikstorya. Parehaon man tanan yung mga babae sa syudad. Mao di ay nga mo sa ato. Kano sa man? Awa mo sulti kuno sa. Basta mo ari sa ato. Ato ba nga ha? Ay likay-likay. Kami lang duha ni Helen ang matubang tay. Silin ra wa kay labot. Mo apil-apil man ka. Oh, hindi pwede nga kaming duha ni Helen ang matubang ni Sir Marlon. Ay pagapil-apil sa mga tiguwang, kay bata pa ka. Musugot raman ko ba kung mari siya sa ato? Pero di lang ta niya permihon. Sumo ka oy. Unsa man na to? Ato ingon nga. Pasidanan nga, di na siyang balik. Ayaw na siya dapitag usab. Kaya nanapit kay ko. Wa lagi ka manapit. Pero klaro kayo nga dako kay kang uyon nga si Sir Marlon magsigaris ato. Uy, ako pasangili ha. Iyarabi ng gusto ng maris ato. Hinam nung tani mo. Sugdi lang gudlin. Kay bawom sa tas iyang tuyo. Narana nimo kumusugot bakag dili. Hilom di ay. May pa mo manghod. Bangag mo rin mo ha. Kapundak siya.